Nino, niya nasab siya. Niya nasab kong ikantahan. Nasi silam sa kahing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munang! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal kang Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Mamatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Kagal! Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangke. Oh, Halando! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Porcelana na. Din ka maritana. tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ongo ka man. Ayaw pagbuot. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Anmino sa kangitngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Igala, niya ang sumpay ning bagutang sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Hoy, tiguang! Kinahanglan mo sunod ka sa among isugo kanimo. Luis, Buhi ang akong liog, Luis! hain ang babae nga gingandan ug Alma. Hain siya, Claudia. Buhi ako, Luis! Kung gusto mo may kinabuhi nga makalas, ining dapita! Hain ka ng Alma. Luis, Claudia! Ayaw hilap ka si Elmo. Buhis, Claudia! Kung dili ka gusto nga, itun kong ining tiguang! Buhiin na si Elmo, Rob. Ayaw pagkatawa, Claudia. Wala akong malipay sa iyong gibuhat. Sultihin ako kung hain ka ng Alma. Kung may labot ka ba sa iyong paggawa. Nausap ka na gyud, Luis. Gusto na nimong protektahan ang mga tao ni ining dapita. Nalibot ka na ba sa ilang gibuhat kanimo sa unang panahon? Ha? Luis? Kung nalimot ka na, pues, pahinumduman ko ikaw. Pasyon! Pasyon na siya nag-uungo ni Lapita! Sunog mo lang, Mike! Ayaw! Ayaw! Ayaw na yung sunugan nga mong balay! Ayaw! Oh! Ayaw! No! Naluoy ba sila kanimo, Luis? Wala. Wala sila makasabot nga dili nimo sala nga nahimo kang ingon ni anak. Usa ka bangkilan. Bisan yun sa nimos pagpakiloy, wala sila mamati nimo. Mangtas ka sa ilang pananaw. Wala nila baliha ang kaayo nga nabuhat mo kanila. Unya karon, imo silang panalipdan.
dili sila angay nga hatagan og pasaylo, Luis. Kung bangis makitang mga linalang sa kangit-ngit, mas bangis ang mga taong maalamon kunuhay apan itom og mga kasing-kasing. Mas gamahanan kita labaw kanila, Luis. Huwag sa makadaghang higayon. Pahinumduman ko ikaw. Nga dili ka ng mga tao nga imong gipanalipdan, mao ang kaliwat sa mga tao nga mipatay sa atong mga kaliwatan. Lahi na karon ang henerasyon, Claudia, Rufo. Ang sala sa ilang katigulangan, walay sala ang ilang kaliwat karon. Naglatay sa ilang dugo ang dugo sa mga bangis nga tao sa unang panahon, Luis. Labaw na ang kaliwat ni Cristina. Pusa, dili mo siya angay nga pangitaon. Sa ako nag-iingon, walay makapugong sa akong gibuhat. Bisan pa kamong duha, Claudia, Rufo. Kung mao ka na, padayon sa imong plano. Kay mo padayon sab kami sa among plano. Ayaw ninyo pahinumdumi sa inyong kabangis ang mga tao na ining dapita. Ayaw ka bala ka, Luis. Sundon pagyapon namo ang imong gusto. Dili mahibalo ang mga tao ni Nindapita nga doon ay sama ka nato nga nagpahipi sa kangitngit. Dili ka namo hatagan og problema, Luis. Mutuo lang ako niya ng inyong gipanulti ka. Kung inyo nabuhian ang babaeng si Alma. Ug ayaw pagpakaalma sa atubangan ni Catherine, Claudia! Oh, Nahibaw ako nga ikaw ang nagpakita kang Catherine usa ka gabi ni Ana. Ug ikaw ang gituoan niya nga mao ang nawang babay ni ining dapita. Nga ginganlan og Alma. hayaw ka bala ka. Dili na mo siya patyon. Kung mao ka na, kamo giday na kaingon nga nawala ang maong babay. Amo lang gisunod ang imong pagi, Luis. Amo lang siyang gihimong tuburan sa among pagkaon. Buhiin na ninyo siya. Kay gipangita na siya sa mga tao. Nga nung may katawag ka, Claudia. Nahimuot lang ako nga nagtanaw kanimo, Luis. Dako gyud ang imong gugma sa mga tao ni ining dapita. Dili lang ko gusto nga mahibaw ang mga tao. Ni inig dapita. Bahin ka nato, Claudia. Sa atong matang. Hayaw ka bala ka, Luis. Walay mahibalo nga doon ay sama ka nato nga nagtago sa kangitngit. Buhiin na ninyo siya. Buhian lang na mo siya. Kung musulti ka kung nga nung wa maluya ang imong tuburan sa pagkaon nga babae. Nakita na mo ang kalagsik sa mong babae. O gusto lang kaming mahibalo kung unsay paagi nimo sa pagkuha sa iyang dugo. Nga wala man siya maluya. Wala ko pa siya kuhain ang dugo. Gusto giday ako sa akong pagduda. May gitago ka kanamo, Luis. Diin mo kuha ang imong pagkaon, Luis. Si Elmo ang nahibaw. Siya ang pangutan. Ug siya ang sunda. Kung mahibaw na kamo sa pabaagi, buhiin na ka ng Alma. Rufo, unsay ikasulti mo? Sunod ka mo, kanako. Hain ka si Luis, no? Nikuyog ba ka siya sa grupo sa mga tao nga nangita sa nawa nga Alma? Pero,
sa ni si Alma? Nga nawa man siya mauli sa ila. O gano'n nahadlok man siya nako. Ay, kalabad, uy. Mahilo ko ko. Hala, no. Huh, hiluan ako. Ah, kabugnaw sa hangin, uy. Ay, abli pa man din bintana niya akong kwarto. Oh, naan sa ni Iroa ay. Ay, unsa naman sa kagiuwang ini Iroa. Catherine, Si Luis. Numdum na ko. sa unsa? Unsa ang imo na himduman? Bahin ka na tong duha, Catherine. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.